Hello everybody! Karon actually ang day 1 sa tinuod na ko na safari adventure. Actually nagbayad ko daan prepaid o package tour. Ang katong ako ang first few days wala to'y apil sa package tour. Mo niyang tinuod na safari adventure na ko. Naata karon diri sa hotel na kung gipuy-an. Hindot kay siya as in. Okay. Nature kaayo. Ganina dito gisugat ko og monkey. Daghan kay hayop na naa diri maglakaw-lakaw. Unya pag sud na ko sa room, pag-abli na ko sa window, nakita na ko mga deer. Nagdakop-dakop. Sa nature kaayo. Ang pangalan aning hotel kay Protea Hotel. Ay, Kruger Protea Hotel Kruger by Marriott Hotels. Di ay. Nakasuwad diri oh. Be aware. So, baboons and monkeys are naughty. Do not leave your windows and doors open. Grrr. Nakasuwad kay mga monkey daw kuno. Ug mga baboon ang una-una na nila kay food ra. Mo na every time makakita sila open na windows or doors, sud sila makita sila pagkaon. Mo na nadili daw dapat nakaabli ang mga windows o doors. Amo nature kayo. Lahi lang style diri murag dila. Style whatever. As in nature kayo. Load na diri sa akong room para makarelate sa akong safari adventure. Mas yung CR pani kay safari ako na so din na nato i-detailed niya diri safari pag kayang color kanang safari kayang bed, safari ang likuran ng safari, everything in safari. Tinuod din na safari adventure pero ugma pa may magtinuod mag safari adventure din ang 6 yan. Isa ka size ako ang room open mo makita ko din ang mga animals, wild animals, mga dagan-dagan. Hikapoy ko sa biyahe kay alas 10 sa buntag hangtod 4:30 nag-travel ni padung diri as hindi ka po ko diningkot. Ang break time kay 45 minutes para mukaon og lunch ora. Kaila mong nagdagan-dagan ang mga deer diri sa gawas. Gawas akong room. Makita naman good hole. One side sa room kaya pwede na ma-open. But I mean, glass. Sliding door di ay. Dili kay basta lang glass. And then, tabunan lang ni mong kortina. Nakita ko dito tier kanina nag lumba-lumba sila. Kanina sa gawas pag padung na ko diri kay monkey ang akong nakitaan karon deer.
Dinner time, dinner time, dinner time. Kanang pultahana. Inig mo abli na mo pa mo surgod og kaon. Karon close pa dili pa pwede mo suod. Laas man na siya, di pa man na pwede kawa pa 6:30. Dili pa pwede mo abli sa pultahan. Ako ra isa diri sa saka table. Mabandaghan kaayo sila sa saka table. Aw akong gikaon. Daghan kaayo. Apil ba na sa bayan? Breakfast o dinner. Ang labas ani kay basi mong buot na kung salina.